Salmo Kapitulo sa Gatos 11, Pasidungog sa Ginoo. Dahil ga ang Ginoo, pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa tigom sa iyang katawhan. Pagkakahibulungan sa mga butang nga gibuhat sa Ginoo, gikahimutan kini sa tanang buot o sa buot niini. Dungganan o halangdon ang mga gibuhat niya o walay katapusan ang iyang pagkamatarong. Dili buot ang Ginoo nga hikalintan nato ang iyang katingalahang mga buhat, puno siya sa kahangawa o maluloyon usab. Gihatagan niya pagkaon ang tanan nga may kahadlok o pagtahod kaniya. Dili gayod niya hikalintan ang kasabutan nga iyang gibuhat. Gipagita niya ang iyang gahong ngadto sa iyang katawhan, pinaagi sa paghatag kanila sa kayutaan sa ubang katawhan. Matinumanon siya og makatarungan sa tanan niyang binuhatan, kasaligan ang tanan niyang mga sugo. Mulungtad kini sa tanang panahon o gihatag kini diha sa kamatuuran o katarungan. Giluwas niya ang iyang katawhan o nagpasiugda siya kasabutan nga walay katapusan tali kaniya o kanila. Balaan o gamhanan siya. Ang pagbaton o kahadlok o pagtahod sa Ginoo mao ang sinugdan sa kaalam. Ang tanan nga nagkinabuhi niini makabaton o maayong pagpanabot daigon siya hangtod sa kahangturan.